makadikto. Ina ko i-share. Sa herbal na para makukuha ang ko sa ubo ba. Ang subur kay kagi ubo. Ina ko i-share ninyo. Kuwarasan ID. Dahon sa oregano. Tapos luya nga gamay. Tapos isa ka kalamansi. Payon. Ano ko luya nga gidok-dok. Baligi chop-chop siya ginagmay. Tapos ang dahon sa oregano. Asa siya? Tulog ka buok. Dahon. Tapos i-ano siya. I-chop siya. Payon i-mix. Ano siya? Batang ko siya sa tubig. Ano siya? Wala pa na siya tubig. Siya. Luya na siya. And oregano. Medyo ko nang tutunan ba. Kalamansi. Ano naman siya diha? Meron siya kung gikuan. Tambal. Mga 2 weeks. Medyo okay na akong ubo. Nasa akong baby. Okay na sad. Wala na siya ubog sipon. Wala na siya. Everyday. Ayan yung tubig. Siya yung tubig. Ano lang, gamay lang siya. Para pure. Siya na. So, ikuha na siya. I-drain na ba siya. So, wait siya gamay. Mas nindot init jud siya ng tubig. So, i-drain na siya. Ang na siya, kalamansi. Kanang oregano dahon. Ayun. Gamay lang aloy ayun siya. So, ayan. I-dry na natin siya. Ayan siya. Ayan siya. So, pigaon na to. Harap. Ngayon, pwede na siya inom. So, wala mo kainom ganina, mag-inom ko pa ito. Try ninyo. Kasi makatabang diyan.